Dupot man niya. Ay, maulaw ko pasakay nimo ba? Unsa man? Pagklaro og magpasakay ka na kog dili, kay dito ko sisa. Tara na ya, ka-excited na ko. Ouch, danlog di ay siya no. Ay, asa ko magunit ani? Ah, dili sa mga bila mo. Okay. Ay, naglisod man ko. Oh, lahi na ba mo motor? Asa tong sheriff? Pre, lista na ko, pre, di ko ganahan mo gamit tong serep. Way pasayrong mo sakay. Ay, buhi pa din ang gitaya na sa serbisyo di ay. Buhi po ay. Dusi pa man ni katuig. Kalagot. So lalo na. Kinsa nagturno dire? Pre, nana po ng pasayro gamay hinatagan no? Ang pangutana nako, kinsa nagturno dire? Ay, ako ra ba, dam? Nakay problema, dam? Ay kung surang-surang ah. Ihatod ko be. Ay, dam. Saya na sa kasakay. Oy pre, alago ako pasayro. Ngano ipasapasa man ko ninyo? Pasahero man ko. Ihatod ko ninyo. Dam, 100 mo minimum dire nya. Gamay ka hinatagan ba 30 pesos ra. Maong di ko pasakay ana, pre. Wa ko'y labot. O di ka magpasakay nako. Siya man akong kaistorya. Ya, dam, di man po ko magpasakay nimo. Ala pre, panalangin. Ay hala, kato man niya akong gisakyan atong niayang adlaw oh. Ay, murag kita naman kuan niya oh. Oh. Abtik malagay kay mo entertain anang. Wa pa mo kabalog. Masakay ba na o dili? Aw, wa pa mo kay bata. Pre, murag nakaduwaan ako nimo ba? Sapel kay wa pa ni siguro mo sakay ba ni sa kuwa. Ay ya, di ba ikaw to akong nasakyan dati? Aw, oo ma'am. Akong motor imong gisakyan, dili ako. Ay tama daya, pero karon pwede gihapon ti kasakyan. Pwede, pero ang motor ha, dili ako. Ah, di na ni mao ba? Ako nga ganiha ra dire. Kanang bagura mo inyong pasakyon. Wa na gyud ang kanimao ni. Untag tayo na usa kayo eh. Murag wala man ni na-appreciate niya akong motor. Pre, ug mosakay na si mga pre, murag kang nagkargag bani saging. Head to foot man niya. Ay, maulaw ko pasakay nimo ba? Unsa man? Pagklaro og magpasakay ka na kog dili, kay dito ko sisa. Ah, way problema na adyo kasi sa. Te, ay sa dol-dol dire te. Gamay pa kag hinatagag plate. Sige. Ay magpasakay. May pag nagbaklay na lang ko. Ganiha ra ko naabot. Ay, tara na ya, ka-excited na ko. Ah, sa excited. Ay naamang good may party karon, kabalo na ka. Beso-beso with friends. Aw, sige, tara. Ay kadali lang ya. Curious man gud ko ng tangki ba? Wala pa ko kasulayg sakay diha. Ah, dire? Yes ya, pwede diha ko. Pre, basig ikapoy pa kag biyahe pre. Ako na pod. Ay, pre, okay ra pre, nawala man ko kakapoy. Aw, ali ma'am, dire ma'am oh. Sakay na ko. Ali na, ma'am. Ouch, danlog di ay siya no. Ay, asa ko magunit ani? Ah, dire sa mga bila ma'am oh. Okay. Ay, naglisod man ko. Pre, pilay posta, sunod semana guba na ng motora.